Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyam yakip pagadatan, sanrakan wagyang kutwa maanaw salama kalilintad na kapipi aginawap silam na miskanulangon ang mga bangsami. Mga pagariya, ayad na sumpatan tano, nagyang kuto itano di ka pamagusaya, kumanasikul hajj, giiso ukitukit, sagyang kuto kanaik. Mga pagariya, papagusayin tanwa ka an kasabuti, naguan kaswa agyang kuto mga bangsa tano, pelalakaw siran sa agyang kutwa kapaghadziran nagugyang kutwa kapagumrairan na malay niya ugup tanukiran agyang kutwa katuro mga ulama penggelebakan agyang kutwa simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala na paganad na agyang kutwa tao langwa na simba na agyang kutwa kapenggelebakaw na agyang kutwa tao na paganad niya nagyang kutwa ukit-ukit yan. Mga pagariya, si ikuda tanopan na kapuni sa gyang kaya mapipikir tano, pagusay tano, na ipamang ni tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala gyang kutwa isa ko mga sheikh tanwap kunutan. Di sheikh sa gyang kaya paman na NCR, nagugyang kutwa mga pedadarpa, ada sa lakaw ki Sheikh Harun Angni. Miyasakit sa kanyan na pagpadintanos kanyan sa gyang kutwa mga panganitanos iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Apakabagaras kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala ang makambulingan sa iku pamilya niyan sa kapipi aginawa. Mga pagariya, gyang kaiman tuwa kapaghaj na sama na yan na miyakarani din. Kaaya kaplalakaw o pumaghaj na amay kami na pagpunag yung kutwa flightiran. So paman sa mga bangsa tano adi mamagumra na sama na yan na madakal si kong mga bangsa tano nagusto mga pagarita no mga muslima miya magumra siran. Sagi ang kaya Disember na samaw to na kapapantagal siran sagi ang kananadar paasasalaan. Supman sumakapantagun ku pagumra sa iku Ramadan na mag-adempan. Agyang kaya bulan a Ramadan. Sama na ya, naya kapapantagan na ulan-ulan na Rajab. Na mapasadagi ang kaya Rajab na Sha'ban, naginan supaman na ulan-ulan aandad ni kay pusiyan na pakauma sa bulan a Ramadan. So sama to na supumagumra ko Ramadan na miya ka ranid na tanto. Na kapakay din paman na sumakanini at na pluban yun nagyang kutwa mga sheikh, ang mga tunganay niyo, mga sheikh, ang mga ginawa iniyo, so mga kalayama iyo, na teruan niyo kira nagyang kutwa ni at iyo, sagyang kutwa kapagumra niyo, sagyang kaya bulan a Ramadan, pagnintanong si Wallahu subhanahu wa ta'ala, riskiyan tanon yan, nagutawfikan tanon yan, adi tanon di manggelabak, agyang kutwa mga simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala nagu mapagtano sa agyang kutwa mga tao apa makalalakaw apa magumra sa agyang kaya bulan a Ramadan. Mga pagariya, agyang kaiman tuwa pag-usayin tanon na yesu tira na almiqat o di na mawakit isa ini padusagyang kutwa ukit-ukit sagyang koto kapaghaj utaw agugyang koto kapagumra niyan. Sumya makatapang sagyang kaya kapaghaj anta kakapagumra nakatawan ni ranaya. Ugaid na papagusayin tano ka ubaad na di tanoron katawan na miyaswatan no. Udi na ubad na kasampayan no si kung mga bangsa tano makapipikir siran sagyang kaya kaplalakaw na miyaswairan nagyang koto ukit-ukit yan. Yang kaya mikat na tigong mga ulama ayamaan na niyan sa lugar na al-had wastilahan mawdi'ul ibadati wa zamanuha
Ayap betuan sa mikat naginan so tama na alhad sa luga. Ayama na niya narukaw betuman sagiyan ko tuwa ka pelala kaon ka apmikat kaon. Kewa kaon na tigitano. Why gitu paman na benda gitu mapia ipma na tanura nagiyan ko tuwa ka kewa sakaw ka paghaj udi na pagumara narukap kewa sagiyan ko tuwa derpa bituan sa mikat. Pituro penuh mga ulama at tigina naginan sudar pa asimba. Naguginan supaman na orasyan. Yang ka iya mikat na duwi ni. Ada na pembetuan sa mikat al-makani. Agu ad na mikat az-zamani. Ay mana na dikewaan ulan-ulan. Agi paman na lagi do hajj. Paman na ad na ulan-ulan tindu wallahu subhanahu wa ta'ala gitu bu ipaman nakapaghaj o mga tao. Sopman so umra nada paman na matatendu orasyan. Sadin sa paman na kakeparwagian ko tuwa tao na kepakaya paman na pagumras kanyan. Yang ko tuwa zaman ni naditano pa si pagusay ni manto. Kaaya pagusay tano nagyang ko tuwa mikat al-makani. So paman na di kewaan na derpa. Gyang ko tuwa paman na mga tao kebayasiran maghaj antaka magumranas ro siran mikat ro gitu paman na darpaap kewaaniran. Tigo mga ulama agian ka iya makapantag sa agian ka iya mikat al-makani na dua susun saya su mga manusia udi na su mga muslim. Pia kaduhiran na ya tanu dan tanu agian ka iya paman na kiyaw saya iranon. Tigiran na annasu fihi kisman. Yang kaya paman na betuan sa mikat al-makani na dua paman na kipapantagan saya o mga tao. Aya paganay ron, nagyang ko to amang ka na bimakka au ka na maskanuhu dunal mawakit. Paganay ron na sumanga tao sa Makkah. Anta ka paman na mga tao aso mga derpairan na kanaba giyang kaya paman na mikat pagusayin tano ay mana na makaliliw siranon. Paman nakagigiyang kaya paman na mikat na ada derpaian. Na napaman na sumanga tao sa Makkah na di maapad sa giyang kutuwa paman na mikat. O di na paman na adna mga tawa kanaba aya derpairan nagiyang kutuwa mikat. Nagina ni paman na pagusayin tano paman na antunay o kita paman nakapakap mikatiran. Tigo mga ulama sumakapantagun sa giyang kutuwa mga tao sa Makkah, so ahlu Makkah, giyang na paman na magingid sa Makkah na igira manuto palalakaw o paghadsiran na ayami katiran nagid na Makkah. Pamikatuhu bil haji nafsu Makkah. So mga tao sa Makkah na id na mikatiran nagyang kaya Makkah. Kapakikira na tigo mga ulama si isiran din na mag-ihram sa giyang kutuwa mga walayran. Giyang kutuwa darpairan na siran dun pag-ihram. Ugay na aya makalalabi at tigo mga ulama na si isiran pag-ihram sa giyang kutuwa darpa o di na giyang kutuwa masjid paman na babetuan ni manto sa masjid Aisha. Gina ni paman na ilayanon o mga ulama. Paman na kapakaya sa mga tao sa Makkah na paghatsiran na sisiran sa giyang kutuwa darpairan si kung mga walayran narusiran ng pag-ihram ugaid na taralbiyati kong mga ulama agiyang kutuwa masjid min jiwaril bait apaman na marani sa Baitullah ginan sa masjid Aisha. So man sa mga tao ay darpairan bay na Makkah wal mikat na paglita nagyang kutuwa paman na mikat agugyang kaya Makkah. Kagi sumikat na paman na lagi dagyang kaya mga taga Madina na aya mikatiran nagyang kaya Zulhulayfa. Nagyang kaya Zulhulayfa na tanto kumawatan sa Makkah. Na adna mga tawa kibibaling sa paglita na mikat agugyang kaya paman na Makkah. Na tigo mga ulama
Wa man kana maskanuhu baina Makkah wal miqat famikatuhu baladuhu kasukani Jiddah wa Bahra. Ayaku nami katiran nagyang ko tu apaman na derpairan. Aya lagi dia natigo mga ulama amarayag asampol yan nagyang ko tu mga tao sa Jiddah. Yang kaya Jiddah na paman na derpa na pagelatan Makkah Baitullah agugyang ko tuwa mikat, amaran isagyang ko tuwa derpa. Na ayad na paman na mikatiran nagyang kaya Jiddah. Yuto'y paman na paganay tao, paman na kenaba aya derpa iran nagyang kaya mikat. Nah, ikadua pagusayin tanong nagyang ko tuwa betuan na tigong mga ulama sa Al-Afaqi. Aginan sa mga tao, kenaba siran mukim sa Makkah, kenaba ya derpairan nagyang kaya Makkah, wa maskanhu fawqal mawaqit, na aya mga derpairan na mallepasiran nagyang kuto paman na udin na dairan mau magyang kuto mikat atindu unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adi kewaan di mikatan o mga tao pemaghaj anta ka pemagumrah. Alagi dia no pama nagyang na paman na mga derpa melilibeta sa paman na engeda mga Arab agya nga ya tigitan wa Suria, Lubnan, Urdun, Filastin, agya nga ya Misir, Sudan, miada kedekalan na api agya nga ya paman na derpatano sa Pilipinas na aya ipbetutano na aya ipbetura katano na afaki si tano maapad sa agya nga ya ikadua susunan yan why na igu mga ulama aya mikat o mga Muslim kenaba tao sa Makkah nagyang kai lima tindu unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paganayron nagyang kai Zul Hulaifa wa yusamma Abyar Ali. Yang kai Zul Hulaifa na si ini udi nagi mikat o mga tao sa Madinah. Na aya panaip meturo na tigong mga ulama na Abyaru Ali. Abyaru Ali nagina ni paman na ngaran nagyang ko tuwa derpa. Na sumya maka tapang sagyang kaya kapag hajj, nagusto kapag umrah, nasansiran di mikat sagyang kana na Zul Hulaifa. Tigong mga ulama, agyang kaya Zul Hulaifa na mikatanan o mga tao sa Madina. Waman marra biha min ghairihim nagusadin sa tao, aron magukit, nagyutoy kebaloy amikatiran. Paman na lagi dia no paman na sa katano sa Pilipinas na aya okit tano na igira paghaj tano anta ka pagumra tano na si tano daan pesungo sa Madina. Nagyang ko tuwa kaya pakaot tano sa Madina na aya kebaloy amikat tano nagyang kaya Zul Hulaifa kagi paman na padetano sa gyang ko tuwa mga tao miokit sa Madina nagyuti paman na kebaloy amikat tano. Nakatawa na yaw paman na di mamaghaj unti udi na di mamagumra yabu aya paman na kapugusaya tanoron udi na paman na kapugusaya tano kesuin tano mamagusaya gyang kaya paman na lagi day abitiara na yang kaya Zul Hulaifa nagi pinakamawata na mikat apaman na matatago sa gyang kana na Saudi agyang kana na paman na Zul Hulaifa. Matatago na tigong mga ulama sumasjid. Aronon miyagi haram sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na naustudin na paman nagyang ko tuwa mga tao aya kebalo yami katiran nagyang kaya Zul Hulaifa kagisisiran sumiyong sa Madina na naad na masjid roo paman na sumanga tao na usiran di pa mag-ihram. Rusiran di pag mag-ihram sa giyang kuto derpa. Mga pagarya. Gina ni pagampaganay mikat akaluitan wa giyang kana na Zul Hulaifa. So kada kalan mga kadi udi na di mamagumra na gina ni kebalo ya mikatiran. Agiyang kana na Zul Hulaifa. Kagi paman na aya aturan agiyang kaya paman na gobyerno o di na sumanga pedapaman na mga derpa na pagunasiran
Sagiang ko tu adiran di kapalaya-laya ga si isiran tena sa Madina. Kapaman na yutu din naman idiran di kami bisita sagiang kanan ingad unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam isanan sagiang ko tu apaman na mga derpa ditano di ziaraan o di na ditano di bisitaan. Nagina nakapakaya paman na para sabutan tano nakapakaya gyang ko tu plalakaw na di skanian muna sa Madina. Lagi dupa mau mga peda paman na mga derpa o di na mga kadi paman na pekaurian nila nagyang ko tu adiran di kan ziarah sa Madina. Na ada sila di makapmikat nagyang ko tu mga peda mikat paman na kealoy tano. Amay-amayin ayakyas sabuton o sabued na ayabu kailangan na di kapmikatan nagyang kaya Zulhulaifa. Di madakalamikat mga pagariya. Paman na so mga tao sa Riyadh na kanaba sila di pmikat sa Madina. O di na so mga taga pedadarpa na nakanaba sila di pmikat sa Madina. O di na sa Zulhulaifa. Kaad mambu amikat amatatendu parakiran. Na. Ay ikadua amikat nagyang kaya Al-Juhfa. Yang kaya Al-Juhfa na ayaw mambu ang mga tao di isan di mikat saan sila di kuwa na ginan sa mga tao si isiran na pekat po sa rabig. Wahiya kablaha bi kalil. Apaman nagyang kaya paman na Juhfa na siya na matatago udi na maranian ng sarabig. Nasa din sa mga tao san matatago agyang ko to ang mga darpairan na saan sila di makapmikat. Aya ko ni beturun sa agyang kaya masatano iman to nagyang kaya harab. So mga ulama nagyang kaya paman na Juhfa na tigiran na gina ni mikat o mga tao ahlus Sham. Yang kaya paman na Syria o pamakuad na mga Muslim mga taga Syria pumagas na gina ni mababaloy amikatiran. Nagugyang kaya paman na Lubnan o di nagyang kaya Urdun o di nagyang kaya Palestine o di nagyang kaya Misir, Sudan o di nagyang kaya paman na Maghrib, Morocco o di nagyang kana na paman na mga ingid sa Afrika na sansiran ayamaan niyan di mihram. Amay katigong mga ulama agyang ko to mga tao sa agyang ko to inalitan no adarpa na disiran maut sa Madina. Apaman na duminiri susiran. Paman na makapupusiran sa agyang ko to inalitan no mga darpa iran na desiran out sa Madina kaduminiri susiran sa Makkah narusiran makapagiharam sa Juhfa kagina ni paman na inaloy o mga ulama tano. Ayat tinudan tano na basta paman na si ika makapupuon sa Madina na ayad na paman na kebaloy ami katakan nagyang kaya Zulhulaifa. Dipindi sa gyang ko tuadar pa apaman na katataguan si Erka. Apaman yan. Nami aloy apaman na sumanga taga Misir o di nagyang ko to taga Palestine, Urdun, Syria, Lubnan na naaya mi katiran nagyang kaya Juhfa ugain na amay kamot siran sa Madina. Rosiran muna na ayad na kebaloy ami katiran nagyang kaya paman na Zulhulaifa amatatago sa Madina al-Munawwara. Ikatalo amikat nagyang kaya yalamlam. Nayaman buwa paman na mga darpa adisan di makapmikat nagyang kaya mga tao mga pagaritan wa mga Muslim sa Yaman, Ahlul Yaman. Nagupaman na sudarpa asugid sa gyang kanan na paman na darpa. Waya buudu an Makkah hawali 120 kilometer na ayako na kawatan yan sa Makkah nakalalawanan na agyang kutua magatos agu 20 ka kilometer. Na sa mga tao sa Yaman na naginan imababaloy paman na may katira na agyang kanana yalamlam. Tiga pa mga ulama sandi pagihram at tigyan sa mga ahlu Malaysia. Gyang kaya paman na Malaysia agugiyang kaya China, agugiyang kaya Al-Hind, India, agugiyang kaya Indonesia, wa gayruhum min hujaji Janubu Asia, naguso ayaman na niyan na mga Muslim ayadar pa iran nagyang kaya Asia. Ugaid, na ayat tinudan tanong saya mga pagarian, apiapan mi aluya paman nagi mi katano, ugaid na upunga sagid sa Madina, na ayad na kebaloy mi katka nagyang kaya Zulhulaifa. Tigong mga ulama aya ikapat na Qarnul Manazil. Wa yusamma al-an as-Sail. Nagyang kaya Qarnul Manazil
ikapat amikat na tigu mga ulama aya kawatan yan sa Makkah na hawali 75 kilometer paman na 70 agulima ka kilometer apaman na kawatan yan sa Makkah al-Mukarramah. Sa manuto mga pagariya, nagyang kaya paman na mga mikat na bida-bida ini agyang kuto kawatan yan sa Makkah al-Mukarramah. Ad na paman na katuon na paman na 70 agulima ka kilometer lagi dagyang kaya tigitan wa Qarnul Manazil agi mikat o paman na Ahlu Najd gyang kana na mga tao paman na si ipakapun sa Riyadh na gina ni paman na mababaloy ami katiran. Bida-bida ini sa kawatan. Lagi daya paman na gyang kaya Madina na aya kawatan umikat gyang kaya Zulhulaifa na aya kawatan yan sa Makkah Allahu alam na sobra 400 ka kilometer. Gi pinakamawatan Allahu alam gi pinakamawatan agyang kaya paman na Zulhulaifa. Gyang kaya yalamlam na magatos agu 20 ka kilometer. Naman nagyang kuto kang bida-bida niyan. Nagyang kaya yalamlam na aya kawatan niyan na 70 agulima ka kilometer. Tigo mga ulama aya ikalima apaman na mikat nagyang kaya zata irqin wahiya mikat ahlul Iraq na sumanga tao mga Muslim apaman na pumaghaj as imakapupuon sa Iraq na paman na ginani mababaloy mambu ami katiran. At tigo mga ulama paman na giyang kanan amikat na ayat tumindusan na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa manuto mga pagariya na umani derpa umani inged na ad na matatendu ami katiran. Umani inged apaman na malilibeta sa giyang kanan na inged Makkah al-Mukarramah na ad na paman na mikat amatatendu. Dipindi sa giyang kuto pagukita na ka. Dipindi sa giyang kuto pagukita na ka. Inged na sadin sa sagda na ka paman na inged ad na mikatun ad na miatendu amikatun na gyutud ni paman na kebaloy amikat ka. Tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam paman na penutulno Ibn Abbas radhiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المدينة ذو الحليفة ولأهل الشام الجهفة ولأهل نجد قرن المنازل ولأهل اليمن يلملم هن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن من أراد الحج أو العمرة. جيدا للمغا بغريا أجيان كأيا بمنا بيترو ونبيتان ومحمد صلى الله عليه وسلم بنتلن ابن عباس رضي الله عنهما. Mata na sunabitan wa Muhammad na biyaluy niya na mikat o mga tao sa Madina agyang kaya Zulhulaifa na mialuy tanwanan. Wali ahli Sham na sumanga tao sa Sham, gyang kaya Syria o di na gyang kaya Libya, Urdun, Filastin, gyang na mga derpa na ayaman bua biyaluy keran o nabitan wa Muhammad na Al-Juhfa. Gyang kaya paman na mga tao sa Najd, gyang kaya Riyadh, o di na supaman na mga derpa amaranisan na gyang kaya Qarnul Manazil, wali ahli Yaman na sumanga tao sa Yaman na yalamlam, tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hunna lahunna, gyang ko tuwa paman na mga derpa ami aloy tanon narkiran, gyuti mi katiran, wali man ata alaihinna min ghairi ahlihinna, agus sumanga tawa sumasagid sa gyang kana na derpa kanabasan tao. Paman nagyang ko tuwa tigtan wa sumiyagid ka sa gyang ko tuwa derpa ami aloy, Nagito ni kebaloy amikat kaapi adi kaun tawa ti nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimman arada al-hajj aw al-umrah sumanga taw akabayasiran maghaj udi na magumra ati nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana duna dhalika faman haythu sa. Supaman na derpa paman na di makasusul jagian ko tuwa inaluitan wa mga mawakit mikat Pamin haythu sana sa dinatigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa darpaian o di na kaganatanian nagyutod ni mababaloy amikatian. Hatta ahlu Makkah min Makkah tamam panatigo nabi sa mga tao sa Makkah nasisiran din makamikat o di na makapagi haram sa Makkah al-Mukarramah. Mga pagariya, giyang kana na paman na mikat
na ginan kaya pagusayaw no mga ulama, miya kalubulubudan ng tanudan. Uy, miya kalubulubudan ng tanudan, agyang kana na paman na mga mikat al-makani. Lima-limaw to agyang kutuwa paman na mialoy tano, mga mikat, dipindi sa agyang kutuwa derpa, paman na kepuunan, agyang kutuwa muslim, paghaj, o di na pagumra, paman na sugod sa agyang kutuwa miyang aloy tano. Ugay na aya kalalayaman, adip mikatan o mga kadi, nagyang kutuwa kabasa kurkano, apaman nakagis o mga kadi na api andi din na makapupuna derpa, na si isiran na paguna sa Madina al-Munawwara. Lagi din paman na si itano sa Pilipinas kapara sabutan tano ay na pagibarat tano nagyang kaya paman na ingat tano Pilipinas. Gyang kaya paman na Pilipinas na ayaw tuwara ka ICMF, gyang kana na paman na mababaloy pagukitan tano gida pagaj tano na nagyang ko to nakaapalin puun sa Manila na dirisu din sa Madina. Paman na kanaba pagaut sa Jeddah o di na paman na kanaba pagaut sa Riyadh kaayap ko nira na plane nagyang ko to direct paman na si idin tena sa Madina al-Munawwara nagyuti paman na so mga kaditano na si isiran paka-out adar pa sa Madina al-Munawwara yuto demambu idiran di kan ziarah ro paman na aya katir mga kaditano na igirakuan na makatelosiran makaiga paman na 3 days gitu din mambu ipaman na diran di kan ziarah sa giyang kana na mga darpa diran din ziaraan so paman na giyang kaya Masjidin Nabawi di siraro di manambuyang agiyang ko tuwa sambuyang sa giyang kana na masjid unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayabalas yan na sanggibua sambayang abalas yan na gyuti paman na sudim na kadi dahil na kailangan na kesyapiran nagyang ko ta orasiran nagup kesyapiran nagyang ko ta mga sambayang paman na segedikiran sa gyang ko ta katataguiran sa Madina al-Munawwara dira peniziaraan nagyang ko ta paman na au dinapselam niran so paman na nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamismo ros kaniya na paman na minilabeng sa giyang kuto paman na masjid paman na katataguan nun. Giyang kaya masjid di Quba na isa nan sa paman na dinsiaraan agyang kuto paman na mga kaditano. Neno ka paman na dibuan di pamagusen o mga sektano agyang kuto makapantag sa giyang kana na paman na kanziara sa mga derpa paman na matatago sa Madina al-Munawwara. Mga pagarya, panganing ko si Allah subhanahu wa ta'ala, piya mababa, agyang kaya paman na kaya pamagusay tano, na nasiyabut tano, agyang kaya pambetuan sa Mekat. Duwanan, agyang kana na paman na Mekat al-Makani, aginan so piya magusay tano imanto. So pansu zamani, yung ko Mekat, paman na masa, na nakaaluy tano buwanan si iko mga pada oras. Mga pagarya, pada tinudan tano na upama ko adna mga Muslim gyang ko tuwa ka pagaciran na aya o kitiran na gyang ko tuwa kan berku adem ni man tuwa paman na di mamaga sa dimberku Allahu a'lam na udi na paman na si isiran na miukit sa gyang ko to mga ukita mga lalan laysa fihi shay'un minal mawaqit paman na daamya tendu amikat adna mga derpa apaman na urong nukit na daamikat oy na aya ko na suuno mga aya ko na suuno utaw na paman na ahrama idha hadha aqrab al mawaqit ilay na amay ka mapantagian agyang ko tuwa pinakamaran niya mikat upama ko ayam ya pantagian na paman na pinakamaran niya mikatian nagyang ka iya paman na juhfa na gitud mambu ipaman na tekesanian paman na kebaloy amikatian paman na ikerang yan nagyang ko tuwa derpa maraniron marani sa gyang ko tuwa derpa inukitan yan. Wa kadzalika man kana fi at-ta'irati yanwi idha hadha al-miqati fa illam ya'rif hadwa al-miqati ihtat. Lagi din natin kung mga ulama nagyang ko tuwa paman na di mamagda sa plane. Paman na pagda sa plane paman na aya nungkuan niyan o di na aya paman na tepadan niyan nagyang kaya Jeddah na sadin sa paman na mikat as segudan niyan sa gyang ko tuwa kada yan sa plane na rondo na makapagihram agyang ko tuwa taw
betian yan agyang ko to paman na betianon o pamaku pagaj kaniyan ng giros kaniyan na labbay ka hajjan o pamaman ko umras kaniyan na ayap teron yan na labbay ka umrah. So giti paman na kailangan sebutan tano ka giti paman na rutano ipagpo nagyan ko to kaplalakaw tano rutano ipagpo nagyan ko to kaplalakaw tano kapniat tano sagyan ko to kaplalakaw tano. Insyaallah nasi tano butuman na agyan ko to di tano di ka pamagusay ayap man usain tano si ko pumakatundog oras nagyan ko to hukmu man jawaz al miqat wa huwa yuridu nusuk yan ko to ako kuman utawa miyalpas yan ko to miyalpas yan nagyan ko to miqat na antunay paman na ilayan ro mga ulama tano rahimahumullah. Mga pagarya agyan ko to ba kabasa ko kanu kagiya pangitano si ko Allah subhanahu wa taala piyamay to na adnap ke sabut tano bulaboron sa mga bangsatan wa paman na plalakaw siran. Iman to na gyan ko to ba amada kala plalakaw iman to si iko mga bangsatan. Gyan kaya paman na miyakadagdagala tribu mga Muslim sa Pilipinas, Maranao, Iranon, Maguindanao, mga Palawanis, mga Tausug, Langon na napaman na madagaliman to paman na plalakaw na di pagtu nagyan ko to islat tano sa Pilipinas kalima-limang ibu paman na makukuha paman na islat Pilipinas. Nagyan ko to ba paman na sudah sambut na rila kano uway. Ugid na paman na penamaran o mga uluan tano nagyan ko to paman nakapakalalakaw niyo. Bala-balasan tano Allah subhanahu wa taala sa madagalamapya. Pagnin ko si ko Allah subhanahu wa taala paman na di tano di makasisinabuta. Nagup ko man na nagyang ko to ang mga ilmu tano sagyang kaya paman na makapantag ko agama tano wa Islam. Gyang ko to ba paman na pagkalangkap tano si ko mga bangsa tano, mga tunganay tano, pamilya tano, so mga kilala tano sa din sa kubaya magumra. Sagyang kaya Ramadan insyaallah biidnillah na sambut kano. Kapag agyang kaya paman na kauma agyang kaya kay po sagyang kaya Disember na paman na sisinabuta tano. Uway, sisinabuta tano. Malabud kami matuon. Kapaman na gyang kaya Facebook tano na kapakaya si kami niyo kunta ka, pag-message ka no saya, anta kaad na mga number ay pag-post kami na kapakaya paman na ro kami niyo ron kunta ka. Miya kapya-pya agyang kaya paman nakapagumra si ikubulan Ramadan. Kaya miyali yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na suka pagumra sa ikubulan Ramadan na ayatim bagyan na lagi do paman na kapag inapada ka sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyang ipenggustuhan tano ko mga tamok tano. Giyang kaya paman na lagi day asimba naron tano penggusto agyang ko tuwa tamok tano ka miya ka to dagyang ko tuwa tamok. Digad na ipilig ta pagarya. Oy, simbe ni paman na miya kapya-pya na si tano pagusara agyang ko to ang mga tamo ko tano si tano penggestu agyang ko to ang mga tamo ko tano gyang ko to ba so mga tawa si kami magukit o di na paman na kebayar kami monot na kontaka kami niyo insyaallah na aya agency pagukitan tano nagyang kaya HUP isanan sa agyang ko to ang mga agency the abon issue na ba di pangiskam o di na paman na kanaba adin na paman na alang-alang jema paman na ke anto na ini kailangan sa agyang ko to kaplalakaw niyan. Uway, paman na isa na agency kasasarigan. Madagala paman na miya katapangasan, agency na miya kapya-pya. Uway, na inshallah na santano anto na ini magukit sa agyang kana na paman na agency kamiya kapya-pya so service wiran. Yang kaya kapugukit mikiran sa agyang kaya mga umrah na daabata paman na daabata anto na ini daaba segeda mga problema inong tabu so paman na mga problema kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala na nagyang ko to ba so pag-inquire na napagisinabuta kapakaya mag-chat kami o di na paman na mag-text tumawag sa agyang kana na paman na mga number matatago sa agyang kaya paman na mga postan bala-balasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala kataging pagariakan lalayon ra kanay apugon si paman na Haji Yasin Magundakan na paman na salam rakanusan inshallah na mamagumratan no peruman salam sa giyang kaya di membantay sa yang kaya paman na live tano uway giyang kaya paman na si Mariam Polog Dima mga jumatan waya panganitano si wallah mapipiyatano si Siti Amara Pakalna
si Siti Hadja Salik didaagan salam rakano langon apaman na mga bangsa tano, si Jamal Panalundong salam rakasan gyang kaya pagariya kana si Lidali salam rakano, si Bayaw Mahidmala salam rakano langon na gusto paman na segeda nagyang kaya paman na bitira pangnitan si ko Allah asya butan wag yang kaya paman na batuan sa mekat way paman na dikewaan o di mamaghat sa gyang ko tua paman na kapagaciran anta akakapagumrairan pagandud na karkano so salam alang-ulangwan apaman na mga bangsakan yebu so paman na ariniw pagariniw si Sheikh Alim Hanif Sarip isa apaman na kunutan igida manutua paman na paghat sutaw udi na paman na pagumra kami maapad kami si upaman na diisikan o mga Muslim pagkapon sa Pilipinas. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.